Hello guys. Um, karon ang akong i-share ninyo is all about finding God's presence. Um, na mga points sa atong mga kinabuhi nga maluya man jud ta na mga panahon gyud nga murag nawala ang fire nato sa atong pagpangalagad sa atong Ginoo and ana. So lisod kay panahon nga na we are in a dry season in ana kana bitawng dili nimo mabati ang presensya sa atong buhi nga Dios pero naara man gyud na siya always si Lord kanunay. Pero ang fire lang mo'y kana bitawng atong gitugutan nga magkahinay-hinay og kapalong. So how to remain on fire sa Ginoo? No, how to remain nga in in the presence of God. So mao gini ang pinaka-importante gyud sa tanan. Kay in the presence of God, dira ta madasig, dira ta nga ma-refresh og taman ma-restore ang atong soul because God's presence is fire. God's presence is um like a rivers of living water because the Holy Spirit is with us man. Samtang naapat ta diri sa kalibutan, He is our helper, our comforter. So karon akong i-share ninyo nga unsaon pabilin nga nagdilaab ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili nagkalayo sa Ginoo kundi nagkalayo no on fire. So ang sa ako pang gisulti nga ang message nato karon is all about finding the presence of God no kay nadyo'y point sa atong kinabuhi sa kabisi siguro estudyante ka no naglisod ka sa imong time management no or siguro ga work ka in ana. So kani siya battle gid ni siya pod no battle po ni siya nga kinahanglan gyud labaw sa tanan i-seek first nato si Lord. Seek ye first the kingdom of God. No kay kung unahon nato ang mga sa atong personal needs, sa atong mga personal nga bulahaton, no? Nya ikaduha ra ang Ginoo so mas magkalisod ta. But if we will seek God first, no, mo sacrifice ta, no, everything will just follow smoothly, no, makabalo na ka na kay wisdom na gihatag sa Ginoo kay imo man siyang giuna, no, gigiana ka niya, no, acknowledge Him, no, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Acknowledge Him in all your ways, and the promise is He shall direct your path. So mao ni siya pinaka-importante ang pag-una sa atong buhi nga Dios. Pero sad to say because busy ta daghan tanggalamon sa school and ana no naapektuhan ang atong personal quiet time ni Lord. So karon siguro nabati nimo karon nga murag nagkahinay-hinay kapalong ang kalayo siguro nabati nimo karon nga murag nawala ka murag wala nang presence sa Ginoo. So karon adto ta sa passage na ko i-share ninyo. Ang passage ani is ka-remember mo atong si Jesus batan-on pa siya I think 12 years old no nya kuyog niya yang biological mother and father and si Mary and si Joseph. Ang nahitabo ani is that papauli na sila no niadto sila sa Jerusalem unya kanang papauli na sila sa mamagpapa ni Jesus pagkahuman kay natingala man si Mary and si Joseph nga nawala ra kalit si Jesus samtang ga papauli sila galakaw sila papauli and ang nahitabo usa may nahitabo ilang gipangita si Jesus Christ ilang anak no nang ilang gipangita ilang man gitreat si Jesus though he is the son of God divine si Jesus pero ilang gitreat nga as their own son and 3 days nawala si Jesus pero wala sila nahimutang ilan ang gipangita ang nakita nila si Jesus dito sa temple daghang mga kauban ang mga religious teachers na nangutana siya nag-share siya na believe ang mga religious teachers niya so unsa may lesson natong makuha ana ang lesson natong makuha ana igsuon is si
Mary og si Joseph ilang nangita din sila ni Jesus. Ila din gipangita si Jesus Christ. Sa nakita nila nga, hala, wala naman din si Jesus diri. No? Wala naman din yung presence ni Lord diri. So, wala sila ga paunya-unya nangita din sila kay love man nila si Jesus. Dili sila mahimutang kung wala nila, kung di nila kuyog si Ginoong Hesus. So inana ba imong attitude, no? Inana ba imong heart nga once niya nga mabati nimo nga hala, wala na ko'y devotion, hala, wala na ko'y basa-basag Bible, hala, ni gamay na akong prayer life, no? Mo ana ra ba ka nga okay ra ni kay kuan bitaw sige na bitaw kog pray ni at least pasimba na bitaw kog every Sunday, no? Or pareha ba kanilang Joseph og ni Mary, no? So siguro mo ni atong failure nga ana na ta nga kuan ra san musimba ra bitaw kog Sunday ana pero lahi si Joseph og si Mary. Why? Ilay gyud ang gipangita ang presence ni Jesus, no? So okay ra ba gyud nimo nga magpabilin ka sa imong kauyangon? Okay ra ba gyud nimo nga imo ikaduha ra si Jesus, no? Remember that naningkamot ta nga dili ta mahilayo sa tong Ginoong Hesus. Though nara siya kauban nato pero kung atong rang pasagdaan ang atong devotion, dira mosulod ang kaaway. So mo nang importante kaayo nga atong kuralon atong kaugalingon sa presensya sa Ginoo aron walay luna ang kaaway sa atong mga kinabuhi, aron walay luna ang sala sa atong kinabuhi. So mo na importante kay that we will always be in the presence of God, that we will always be seeking the Lord, pursuing the Lord, no? It's a relationship, no? A relationship mangita tag always time nga time sa atong buhi nga Dios, no? Love the Lord your God with all your heart, mind, soul, and strength. Nabaguday loving the Lord nga imo rang gipasagdan imong quiet time nga ka nga at least importante mo simba ra ko niya Sunday, dili la ko magampo dili sa karon magampo, no? Ang gibuhat ni Mary ni Joseph, ila gid ang gipangita si Jesus, ila gid ang gipangita. So atong pangitaon ang presence ni Lord. Seek, gikumanta ni Lord, seek, knock, ask, and it shall be given. Seek, and you will find. So papangitaon pag ta sa presensya sa Ginoo because we will find His presence. Kay mao nay mag-restore, mag-refresh atong first love fire sa atong pag-serve sa atong pagigrelasyon sa Ginoo. Ang presence ni Lord mag-refresh, mag-renew sa atong strength. So importante jud kaayo di ay nga mo effort ta, mo sacrifice ta og pangita sa presence sa ni Lord kay mao ni mag-build nato spiritually, no? Mao ni maglig-on nato kay ang atong flesh, no? Prone ni sa temptation, no? Prone ni nga mangita og sala, mangita og temptation, mangita og lust, no? So kay kani nga flesh mao ni kontra sa atong spirit. So importante nga i-feed ka nato kanunay atong spirit para maglisod og overcome ang flesh, kundi mag-live tayo to a victorious life as a Christian. What do I mean nga victorious life? Kanang victorious life nga kung ipasabot kanang dili basta-basta nga madani ni Satan, or dili basta-basta madani sa influence sa kalibutan, but stand firm ta sa atong ground, sa holy ground. Stand firm ta sa atong commitment sa Ginoo. Stand firm ta nga put on the full armor of God, and stand firm ta nga faithful ni Jesus. So maghatag kog tips karon ninyo na how do we find God's presence, or how do we regain our strength, our spiritual strength, or how do we regain the fire, no? Nga murag nakita siguro nimo nga pero di nakapareha sa una. So mo ni siya akong ihatag nga solusyon ninyo. So number 1, worship, no? Giyon diri sa Ephesians chapter 5 verse 18 to 19 nga
And do not get drunk with wine, for that is debauchery, but be filled with the Holy Spirit. So ang Holy Spirit, dagang ga-symbolize ani nga, ang Holy Spirit represents nga the living water, and addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with your heart. So mao ni siya ang way day sa pagpapuno sa balang espiritu, no? Nagrepresent ang Holy Spirit as a water, living water. So if uhawon man ganita sa physical, how much more sa atong spiritual. I-treat na to ang Holy Spirit nga living water gyud. Okay, dili man ta mabuhi sa atong physical ug walay tubig. So how much more sa atong spiritual. So we thirst, no? Are you thirsty? No, come to me katong giuhaw kay paimnon ko kamo. No, dili na mo ka uhawon pag-usab. So mao nay akong pagdasig sa tanan that worship the Lord. No, pwede ka kung na kay gitar ka, awit ka. No, sa imong pag-start sa imong devotion, mag-worship ka or diba magpa-music ka. Mao nay makatabang sa pag-focus nimo sa imong pag-worship sa Ginoo. Kay ang pagpa-music sa phone, pariha ra gyapon siya sa naay instrument. Kay na may mga instruments ang sa cellphone nga mga music. So makatabang siya kay sa Psalms pa gani mo gamit og mga different kinds of musical instruments. So man siya nga we are inviting the Holy Spirit through worshiping, through singing, o sa to, yun diri nga addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with your heart. So guys, spontaneous worship in ana nga mo mukaan yung ni Lord, making melody in your heart, no? Nang mahimo siyang prayer nimo ang worship, no? Bisag unsa nga kanta nang mag-usab-usab imong kanta dira na Jesus I believe in you, ang kinabuhi ko gikan kanimo, no? Bisag unsa Christ is enough for me, basta kinasing-kasing, no? Dayon mo na siya una, just worship the Lord, invite His presence, no? Giyon man dira nga be filled with the Holy Spirit. So ang sunod ani kay giklaro man diri, be filled with the Holy Spirit, addressing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody to the Lord with your heart. So again, ang pagpapuno sa balang espiritu, ang pag-awit og mga lawiton, pagsimba sa Ginoo, ayan na. And that is one way of inviting the Holy Spirit. Mo gani first, no? Kay we cannot do this by our own. Kay huyang rata isip tawhanon. Maglisod tag sulod sa prayer kay everyday is a battle. Naay battle nga may tabuwas nga mo. Sulod ka sa presence sa Ginoo na kay mupugong ang mga kaaway nimo igsoon. Mupugong sila, mo distract sila. Mao nang sa dili pa ka mo start og pray or mo basag Bible na ay mga inject ang kaaway nga mga bastos dira pa or mga langyaw nga panghuna-una. So mao na siya nga invite the Holy Spirit, be filled with the Holy Spirit, invite Him, sing, praise Him, worship Him, no? And be intimate with Him through worshiping Him. Then number 2, ato na ta sa number 2 is go into the secret place. So worship ka mo, ang worship kay sa number 1 worship man, no? Sa number 1 kay mura kag ni sulod, no? sa gate sa presence sa Ginoo, no? And of course magpasalamat pug ka, no, sa atong buhi nga Dios, no? Kay ang sumpay diri sa Ephesians chapter 5, taga sa akong kuana, sa 20, giving thanks always and for everything to God the Father in the name of our Lord Jesus Christ. So before after sa singing and making melody to the Lord with your heart, yun sa 20, giving thanks always and for everything to God. So di na to malimtan nga magdungan gyud ang
pag-awit o pagpasalamat sa tong Ginoo, no? Thank give thanks to God. And number two, secret place. So nakasulod na ka sa secret place, mao na ni ang prayer time na nimo. Ang yun diri sa First Chronicles 16:11, seek the Lord and His strength, seek His presence continually. So siguro nabati nimo nga nawala imong spiritual strength, no? Maglisod nakag-overcome sa mga temptation, nag-struggle na ka, siguro nakasala na ka kay tungod kay nihuyang imong prayer life or tungod sa mga surround nimo nga bad influence kayo no importante man kay nga mahimutang light nila pero unsa na to pagkahimong light sa mga unbelievers kung huyang ang atong personal quiet time sa Ginoo, kung huyang ang atong spirit, kung huyang ang atong mga pag-ampo, kung mobo ang atong mga pag-ampo. So seek the Lord and His strength, seek His presence continually. So continually every day dapat gani, no? Seek the Lord and His strength. So ang ang Ginoo atong kusugman. So seek the Lord and His strength, seek His presence. So para di ay nga makuha na to ang strength sa Ginoo, para di ma-renew atong strength, ato dayong pangitaon, seek His presence continually. So continually meaning walay paghunong. Mao nang giingon pud sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 17 nga pray without ceasing, pag-ampo sa walay hunong, no? Kung mahimo, kung maka-speak in tongues ka, speak in tongues, sige speak in tongues, no? Pray in the spirit all times. Kung na wala kay gihimo inana, kung drive kag motor or galakaw ka, pray in the spirit. Then giyon diri sa Philippians 1:19, mo ni nakanindot sa prayer. For I know that through your prayers and the help of the Spirit of Jesus Christ, this will turn out for my deliverance. So si Paul ani nag-address sa mga taga-Filipos. So for I know that through your prayers and the help of the Spirit of Jesus Christ, this will turn out for my deliverance. So prayer, kung mag-pray ka, dili lang mga 5 minutes, no? 10 minutes, no? Kung makuha man gani nimo mga pilak or 1 hour ba siguro makigtabi sa imong friends, sa imong mga suod nga mga higala, anong dili man nato mahimo ni Lord. What if sulayan nato tong giingon ni Jesus nga ningon siya ni Peter nga keep watch and pray. Dili lang baka maka ampo og usa lang ka oras. So kay ingon si Jesus ato kay ang purpose nga nung giunto ni Jesus kay the spirit is willing but the flesh is weak. No usa sa tong kontra, no, flesh. We have three enemies: Satan, the world, and the flesh. So para ma-overcome nato ang flesh, no, para ma-overcome nato ang temptations, why not pray more? Why not pray 30 minutes a day? Why not pray 45 minutes a day? No, lisod siya. Lisod siyang buhaton kay naandan man nato ang mga butang sa pangkalibutanon. So what if atong i-practice to pray a long period of time? What if dili lang nato ihinaan ang prayer nga sige ra tag sulti, mo nang makapuyan ta kay atong una-una sa prayer kay sige ra sulti, but dili di ay prayer is not just a monologue but a dialogue. So you also listen to God, you also pray, speak in tongues kung naka-speak in tongues na ka, kung nabaptize na ka sa Holy Spirit. Just pray nga murag imagine nga gatapad mo sa Ginoo. Imagine na dili lang ni siya imagination nga false imagination or fantasy, kundi kanang tinuod ni siya nga kuyog jud nimo si Lord because the Holy Spirit is with us. So makaampo kag tas if you know, if you love His presence, if you think that He is with you, no? If you enjoy Him, if you enjoy His company, the fellowship of the Holy Spirit is with us. So why not just fellowship with Him? That's why ni pray ta because kananta nga ma-intimate niya. Unsaon man ato pagka-intimate niya kung ni pray ra ta, Lord, thank you Lord. Nangay ko kuan Lord, kwarta.
In Jesus name, amen. Saan na to pagka-intimate ana kung mubo ra kay wala gani kabot og 3 minutes. So guys, prayer is ay irreligious prayer but praying nga kanang ni pray ka kay ganahan ka nga makauban nimo ang Ginoo. Mo gani number 1 nga ni pray ta. Okay? Then remember ayaw pagduwa-duwa. Yun diri sa James 5:16. Therefore confess your sins to one another and pray for one another that you may be healed. The prayer of a righteous person has great power as it is working. So naay the prayer of a righteous person has great power. But labaw sa tanan, if ang usa sa makababag sa atong sala is ang unconfessed sin. Mao ganing yun dire, therefore confess your sins to one another. So dili ni siya abot pasabot nga kinahanglan yun nga mo confess no sa atong isikataw, but confess your sin number 1 to God. Kay siya lang ang makapasaylo nato. Pero if natay kasaligan nga tao, kay dapat man yun natong mga itagtabang tayo makapray nato. Pwede nato ni importante nga i-share po nato nga ala tabangi ko na struggle ko of pornography. Ana. So kung masaligan siya, pwede nimo i-share nga aron ma-prayhan ka niya, aron ma-deliver ka. So ang prayer sa giingon pa diri sa Philippians 1:19 no naay deliverance. For I know that through your prayers and the help of the Spirit of Jesus Christ, this will turn out for my deliverance. So, ang Holy Spirit mo tabang nato, mo deliver siya nato, mo break siya sa tanang chain. So, mao na nga, once mo sulod kag taas-taas nga tayo nga prayer, once nga sulan nimo og 1 hour nga prayer, unya ga-struggle kag sala, I tell you, proven and tested na sa dirang naiga-struggle daghang lustful thoughts nga ni inject sa yawa sa akong hunahuna, daghan ng mga kanang temptations, nag-struggle na ko ang flesh ni increase na, but once I keep on doing 1 hour prayer, gibugto sa Holy Spirit nang giing dili klaro kay diri nga for I know that through your prayers and the help of the Spirit of Jesus Christ, this will turn out for my deliverance. So, mo pray ka para matabangan ka sa Holy Spirit mo, yield ka niya mo, hatag kag time niya mo go deeper ka in prayer. No? Kung nag-struggle kag sala, dili na mabugto kung imong kaugalingon lamang, kundi mo pray ka. And that the Holy Spirit will fill you, so that the Holy Spirit will break that chain of lust ba siguro, or any kinds of addiction man na sa social media, addiction man na sa pornography, or usa nga klaseng addiction, smoking ba na siya, or panabako, or pag-inom-inom. The Holy Spirit will help you overcome. O matingalan lang ka nga, murag tabang ra gyud sa Ginoo. Matingalan lang ka nga, murag di na kaganan mabuhat aning sala. It's because you spend more time in prayer. You spend more time in the presence of God. Giyon pa sa James 5:16, nga the prayer of the righteous person has great power as it is working. Amen. So, ikatulo, arita sa ikatulo, okay? Number 3 is the Word. Reading the Word of God. So, humana ka sa worship, humana sa number 1, ni worship ka ni Lord, you're inviting the Holy Spirit, you are being filled with the Holy Spirit, dayon, nagkanta ka, nagpasalamat ka ni Jesus, then, ikaduha, nag-pray na ka, nag-sulti na ka, naminaw ka ni Lord, nag-enjoy ka, nag-fellowship mong duha sa Holy Spirit, then, ikatulo, ato na ta sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. So, dili na ko ni siya taason, yun sa Psalms 119 verse 105, your word is a lamp to my feet and a light to my path. So, lamp to my feet. So, kanang lamp is warag lamparilya kano sa dirang maglakaw ta kay we are walking into the valley of the shadow of death. Daghang natas kangit-ngit. Your word is a lamp to my feet and a light. Suga siya, kahayag ang pulong daw sa Ginoo, kahayag sa atong dalan. So meaning to say nga kung wala tay word sa Ginoo, malos ta. Dili ta makakuha sa instruction sa Ginoo.
dili ta makakuha sa warning sa Ginoo, dili ta makakuha sa message sa Ginoo. Pangdasig man na siya, pang rebuke man na siya, no, pang teaching man na siya, pang guidance man na siya. Remember that ang word sa Ginoo maoy atong guide, mao atong light to my path, lamp unto my feet and light unto our path. So importante kayo, dili pwede nga prayer lang ta, sige, but Lord, abat atong pakapinan, atong butangan og word sa Ginoo. No, imagine na lang ang prayer is kanon, dan ang word sa Ginoo sudan. So importante ni siya, imagine na ang word sa Ginoo kay ni-inhale ka, ang pag-ampo ni-exhale ka. So mo na siya nga importante kayo nga natay worship ta, ni pray ta, and nibasa ta sa pulong sa Ginoo. No, para makabalo ta unsay angay natong unsay mensahe sa Ginoo sa atong kinabuhi. No, giya gyud siya, makaingon gyud ko nga ang pulong sa Ginoo giya gyud siya kay gi-represent siya as light. So makabalo ta sa angay natong buhaton, maghatag og wisdom nato, maghatag nato og kanang warning o command, mag-remind nato ang word sa Ginoo og unsay gipangsulti ni Jesus Christ, unsay naa sa pulong sa Ginoo, because pagkaon ni siya ang word ni Lord. So mao na siya nga we will find the presence of God good through worship, through prayer, and through reading the word. So kung pwede magsulat ka in ada, so just ask the Lord, Lord, nangay ko fresh revelation nimo, nangay ko og kanang mensahe nimo sa iyong paabot na ayog una nga ibasa ka sa pulong sa Ginoo tungod kay obliged or gisultian ka. No, kundi ang imong dapat hunanan nganong mobasa ka sa pulong sa Ginoo is because naay mensahe si Lord, na siya'y gusto ipaabot nimo, na siya'y gusto nga i-reveal nimo, na importante kayo. Kay dira kung wala kay pulong sa Ginoo, kung maabot ang mga problema, makalimot ka unsay angay nimong buhaton. No, wala ka kabalo sa angay nimong buhaton kung pag-abot sa mga pagsulay. No, kung wala kay pulong sa Ginoo, hulagba ka. Kinahanglan nga natay word atong gikaon kada adlaw. So guys, kanang sama ni Mary and ni Joseph, ilag yung gipangita si Jesus. Siguro naka sa season karon nimo nga na nagputol-putol imong devotion or imong quiet time, or naghinay-hinay, feel nimo na pahalong imong kadasig, or feel nimo nga murag feel na dry kay ko, kay tungod na kay ang imong devotion huyang kaayo. So importante kay nga taas kay itong devotion, dili ta ma-effective sa ministry kung wala tay intimacy dira sa presence sa Ginoo, kung wala tay strong taas na panahon nga kauban nato si Lord. Remember that God wants us, no, God wants us, no, mo nay unang gipangay sa Ginoo nga kita mobalik niya, mo maghinulsol, no. So kanang ministry na to ikaduha ra na siya. Ang gusto ni Lord nga mo work ta sa ministry out of intimacy, no, bunga sa intimacy nato sa Ginoo. Kay kung wala tay strong devotion, deep devotion, personal quiet time sa Ginoo, no, dili ta ma-effective sa ministry, dili ka inspired, dili ka committed, dili ka in love nagbuhat yana. So dapat nagkuha ta sa tong kadasi, dili sa tong kaugalingon, dili sa tong kaugalingon nga abilidad, kundi sa tong availability dira sa presensya sa Ginoo. So guys, before na ko ni end, abot gyud siya all 30 minutes na gyud gani. Yun diri sa Acts 16:25-26, siguro you are feeling mo you are losing the battle, feel nimo nga dagang atake ang yawa sa imong kinabuhi, dagang siyang discouragement, dagan ang pagsulay nga nabot sa imong kinabuhi, nakapangutanan na siguro ka, Lord, ngano man ning imong gituyo, Lord, ngano man ning imong gialaw. But remember that despite ni Paul og ni Silas diri sa Acts 16:25-26 nga napriso sila, what they did was amazing. Yun diri about midnight,
Paul and Silas were praying and singing hymns to God, and the prisoners were listening to them. Verse 26, and suddenly there was a great earthquake na ay linog, so that the foundations of the prison were shaken. And immediately all the doors were opened and everyone's bonds were unfastened. Hallelujah! Si Paul and si Silas, gipriso sila tungod kay nagwali sila sa ilang gi-preach ang gospel ni Jesus. So about midnight, tungang gabi, no, sa alas 12 sa gabi, about midnight, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Nag-ampo sila. Dayon, nagunsa sila, nagkanta, nag-awit sa dira sa Ginoo. Na dayon naabli ang mga portahan sa prison. Hallelujah. So guys, kung isulti ninyo, kung wala pa'y pulong sa Ginoo silang Pablo, ani nagdala-dala sila sa mensahe sa Ginoo. Kung wala sa pulong sa Ginoo, ani give up na unta sila, mag-question ta nilang Ginoo. Pero tungod kay naa sila pulong sa Ginoo, tungod na sila revelation ni Lord, nakahimo sila pag-awit sulod sa prisuhan. Nakahimo sila pag-ampo, no? Yun diri, Paul and Silas were praying and singing hymns to God. Dalaygon ang ngalan sa tungboy nga Dios. So guys, taliwala, siguro nakas problema si sama ni Pablo ni Silas na sila gipriso. Siguro gipriso ka sa balatian man, siguro gipriso ka sa problema man, siguro gipriso ka sa mga bulog ka kanang kabug-aton sa school or sa trabaho man or sa tanan-tanan nga cares of life. Inumduma nga ang gusto nga ipaabot sa Ginoo nato nga dapat atong focus is to spend more time with Him, no? And unahon nato siya, worship Him, seek Him like never before, seek Him, His presence, worship Him, pray, and read the Word. Maging pinaka-importante sa tanan. Aron makabalot ang panahon sa pagsulay, no? Sa tira, before ta mo buhat sa atong mga pagsulbat sa mga problema, ato siyang unahon, si Lord ato siyang awitan, mag-ampo ta niya. I-confess na ato ang word sa Ginoo. Sama sa pag-confess ni Jesus sa dirang gikuan siya ni Satan, giatake siya, gitingtal siya ni Satan. That man shall not live by bread alone, but every word that comes from the mouth of God. So tiante ka. Naay gahum ang pag-ampo sa taong matarong. The prayer of the righteous produces wonderful results, has great power and produces wonderful results. So, the more tamo worship sa Ginoo, ma-feel the Holy Spirit. So guys, dirira ko kutob atog yung paningkamutan nga mas masuod patagtaman sa Ginoo, nga mas pagpabilita sa Ginoo, ilabi na that we are now in the end times. We must grow deeper sa atong personal quiet time, sa atong devotion, sa atong pag-ampo sa atong buhi nga Dios. Wala gitay mahimo kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. That's why we always sacrifice sa pag-spend time sa atong buhi nga Dios, sa presence sa Holy Spirit. Mao gina ang magpabilin nga mabuhi ta sa atong spiritual nga bahin. So, God bless us all. Thank you for listening. Bisan taas-taas na kayo. Ang Ginoo magdasig ninyo, maglipay ninyo, magtabang ka ninyo, magpugto sa tanang kapos, kaaway sa inyo, mag-deliver ninyo. Just commit to your personal quiet time with the Lord. Pangitaag yun yung presensya. Kaya makaplagan yun nimo ang breakthrough, makaplagan yun nimo ang milagro, makaplagan yun nimo siya na namuhan sa imong kinabuhi. I declare this over your life: blessing, deliverance, healing, and intimacy with the Lord. Gamitan nyo ka ni Lord. Padool na kita tama niya. Kaya hapit tayong pagbalik. We surrender everything to Jesus. Our lives belong to Him. At yung pag-ampo nga sa itong pag-spend time niya. Na yung mga usap sa itong kinabuhi, manay mawala sa itong kinabuhi na diligikan sa Ginoo. Kundi let the will of God be done sa itong kinabuhi in Jesus' name. In Jesus' name, that we will become a good and faithful servant in
sa pagpadayon nato sa pag-worship, sa pag-pray, and sa pag-read sa words sa Ginoo. God bless us all. Thank you guys.